Way laing tumong sa atong pagsigig simba, ang atong pagdebosyon, usaragi tumong unsa man nga maadto tas langit. Lingiyay mong tupad na gusto kang malangit. Pangutan ako no. Nya dili gani siya mulingi sa ato pa gusto na siyang maimpierno. Mao man ginay tumong nganong ni ata dinhi simba, mo serve, nagpari, lektor, sakristan, choir, magmadre, wa gilaing tumong aron ta malangit. Kay nga naman unsa man di ay tuas langit mga igsoon. Unsa may tuwa didto? Kalipay nga way katapusan. Wala nagibisan gamay nga kasakit didto sa langit. Mao nang ganahan kita kay ang tao manggod matud pas mga philosophers ang inherent longing sa tao mao gyud ang happiness. Happy tanan atong buhaton o dili gid happy tanan gid natong buhaton para gyud malipay ta. Mao na langit say atong pangitaon kay gusto man tang malipay. Ang pangutana unsaon pag-adtos langit nga kanang siguro gyud kayo. Kinsa dinhi ang siguro nagyong malangit tasang kamot? Wa san mo kiba? Mao na unsaon man aron siguro gitang makaadtog langit. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, paariya kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. So ang siguro day kayo makapalangit nato kung maparihas na ta sa usa ka gamayng bata. Tutok pa muna ako. In short, ang langit di ay, ang tag-iyag is langit, mao ang gamayng bata. Ang bata. O kadtong sama sa gamayng bata. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na gusto ka mahimong gamayng bata. Matan ako no. Pangutan ba? Ang ato rabang kinaiya, ang kanang gamayng bata, mao gidayoy atong tamayon mo na dire, pagdas mga ginikanan padung ni Hesus sa gamayng bata, agi kasabaan dayon. Sabaan samok ba ninyo daan na mga bata. Mga bata mo na atong kanunay kusion, hapakon, yaw-yawan, bisag unsa nila itong panghingan, tapulan, gahigo, badlongon, way buot, amaw, buang, tunto, dakog kaon, bugo, animal. Sagun sa nila ito panghingan, niya maura ba din ay tag-iyas langit? So matag higayon nga atong tamayon ang gamayng bata, gisalikway nato ang langit. Matag higayon nga kasab-an nato ang gamayng bata, gisalikway nato ang langit. Ug matag higayon nga kita di na gusto og bata, atong gisalikway ang langit. Kanang magsigi ka gamit ana mga pills, mga kondom, magpalaygit, kanang ayudi, labi na ginang abortion, imo nang gisalikway ang langit. Yeah. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, nagsalikway sa langit. Ina gusto pa kag bata. Ina ko no, ina gusto pa kag bata. Daghan kaayo karon mga batan-on ana siging himo anang tinukhangay sex to the max pero di gusto bata. Magminyo ang naas utok usa ra gyud bata, duha ra gyud bata.
May pakay mo sulti, amo man usang gi-control father, di man usa mi gusto magka-baby. Nakaon sa man inyong gibuhat, giunsa man ninyo pagbuhat, ug di mo gusto magka-baby, nahasubay ka na sa gustos Ginoo o kamo ray gusto-gusto ana. Ana, pangutan na. Kusog kita mo sa likway bata. So ang nindot di ay karon, mangandoy tagbata. Hastang pari, mangandoy bata. Madre, mangandoy bata. Ana, nya unsa man pagpangandoy na mong bata, kaming madre ug pare, higugmao namo ang bata og mosunod mis kinaiyas bata. Ug unsa may kinaiyas bata, una, way malisya ang huna-huna. Way mga biases ang huna-huna sa usa ka bata. Limpyo ang huna-huna. Gilingay mong tupad na limpyo pa na imong huna-huna. Wa kay daghang gidumtan, wa kay daghan dihang gisigihag ingon animal ay animal. Kusog ra ba kay tana? Kakita lang tagtao nga nahubog, ang ato dayo inga-anggaan na niya ikakitat niya nasa palahubog ay. Kakita lang kag tao nga nang libak, nakadungog kang nang libak na nimo, ikakita nimo sunod na nasa ning libak kiray. Hugaw na kag huna-huna na nakay mga prejudices sa in English kana bang gihusgahan na nimong tao ba? Ana. Mao na ang kuyaw pa gyud, moingon pa gyud anya nasa ning animal Di ba mga tao, animal ra ba? Mao na mga igsuon, ang kalimpyos bata atong sundon ug unsaon nato pagsunod sama ni San Roque, sama ni Josue sa unang pagbasa, ang pulong, ang sugo sa Ginoo mao gyud sundon. Gipahunat ni Josue ang mga tao mo sunod ba mo sa Ginoo, sige sa silagsanong sundo namo ang Ginoo. Si San Roque misunod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, biyai ang tanan, biyai gyud ang tanan. Nagibiyaan niya tanan. Bilahin isang lingi be. Ang di mo lingi, wa mo sunod sa pulong sa Ginoo. Ing namubiya na kas tanan. Pangutan na, namubiya na ka. Mubiya na. Mao bitaw na nga daghan kayo magpatambag nako, padre, tabangi in taon ko padre. Ngano man tungod kay masakiton ko karon. Iampo taon ko padre nga maayo ko nako dili ka gustong mubiya aning kinabuhi oy simba ko padre bata pa in taon ko padre. Na ako gani dinhi sige kog hangyo lingkuri ninyo ang unang atubangan nga lingkurana na wa gini lingkod diri dapita diri napugos lang sad sila. Nganong wa man mo mulingkod anang unang atubangan di kana lingkurana sa tubangan. Kamong taga diha, wa man ginilingkod nga gibutangan ko naman nagnilir diha. Ngano wa mo mulingkod? Tingali. Gusto lang mo nga mutago. Hoy, uwaw kayo, natas tubangan, uwaw kayo. Ikay nagpili sa imong gusto. Ang gusto sa Ginoo, biyain ang imong gusto. Deny yourself. Selfish ra kay ka. Self-centered ra kay ka. Si San Roque dili ingon ana, si Josue dili ingon ana, ang mga santos dili ingon ana, si Maria dili ingon ana. Muna sa sunod, puhon og buhi pa mo diha dapita. Lingkuri na diyang atubangan, muna unang haglingkod. Nasa uban diha, di mo lingkod, katungo pa na to butang igniler, di mo lingkod kay sakit ang tuhod inigluhod ikonsekresyon. Ni anang gamay kaing kasakit pagluhod anang sinaw kaing marble. Di ka kahimo. Samot na gyud ilansang ka sa krus. Samot na gyud hubuan ka o nya igaid ka sa ligi niya latiguhon. Di jud ka kaagwanta na. Samot na gyud masakit ka samang San Roque nga way ayo-ayo nya ang iro na lang maoy naghatag niya pagkaon. Og naa ka ng sitwasyon na samot na gyud kang baliban. Baliban ni ganang luhod anang marble kasinaw ana nya kadiyot pag gyud kay istanan.
Labi nagpaspasos pari ang pagkonsekret, kadiyot raman na mahuman. Nya hadlok na kaana. Nya magbrunda-brunda dayon. Unsa may meaning anang brunda? Unsa may meaning anang brunda? Tabon lagi. Unsa may meaning ana? Nga dili na ang akong kabubuton, wala na ko'y dungog. Magpaubos ko, musunod ko sa Ginoo. Musunod ko sa kabubutos Ginoo. Di na ko magbuot-buot. Tabunan ko ning akong ulo. Kanang ulo ba? Mao man ni ang atong authority. Tabunan na ginani mo pasabot wa na kay authority. Mao bitan na inig kasal ang ulos babae mo itabunan. Ngano man kay sa pamilya ang maghimog desisyon ang bana. Mo na ang bana inibutang sa bilo dili tabunan ang kay siya maoy tighimog desisyon. Pero ang mga asawa kasagaran mo'y tighimog desisyon kasab-an pang bana. Mga buangon mo. Mo nang perti na hinoong gubutas pamilya. Kay ang bana masuko man sa hinoon, mo adto na lang hinoon sa silingan. Wa daghang kita ba wa masabti. Karon kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa usa ka gamayng bata tasang kamot. Ang di mo pataas automatic impierno ha. Thank you. Congratulations 100%. Kinsa ninyo dinhi karong adlaw mo palit yung slot tasang kamot. Slot ba slot? Ngano wa naman nakaabot og 1/4. Kay nisogo na sa kag-ingon, ayaw pa ni Roy, gamay ra niya akong kwarta na. 100 pesos naman atong slot. 100 pesos. Di gyud kakahatag ana karong adlaw. Naaman kay 100 diha. Uy, ipalit man ni akong tambal. Hay may mas importante, ang slot o ang tambal? Ambot lang ninyo. Kamoy hukuman na. Depende na sa imong priority. Ang slot, imo ng tabang o imo ng donasyon para sa simbahan, para sa naatay grace para ni sa simbahan sa iyang pagtukod sa kumbinto dito sa San Vicente Ferrer Parish. Nawa pa mahumagbayad. Ang kanisang atong PPSC para sa ni sa simbahan dinhi sa parokya ni Santiago Apostol dinis Compostela para nining atong ongoing nga mga repairs. Gabi perting kusugas uwan nagbaha na sa ditong kusina o ang sala o uban pang lugar kay perting tua. Mao na ang una atong buhaton karon ighuman aning atong budiga-budiga diri para mahabwa na dihang mga na nagpunsisok diha nga mga wa kayo dili angayan diha. Ato nang repiron o sa mga atop. Yan na siningon ako padir ay nala nigrepira ang atop kay huyang na kaning beam ani malusno ra gyapon ni padir. Nako nya magtukod tag bag-o o magimo mo palit og slot. Asa mamini mo pahigdaon. Ug di na repiron magtukod tag bag-o. Lisod magitag pa-repair aning atong bangko kay hinay kay halin ang slot. Ay, magila-sila sila. May pala na, gamay ra nagastong atong repiron. Ako, hayman ani ang beam nga, kuhan sa kani pa der. Kani, kuyaw kanig malusno. Anad ba may anas bukid god? Kanabitang imong bahay nga maghiyak-hiyak na. Ako ha, de may guod. Paslak na dito. Gitawag nagtuko. Tuko ba? Tukhan. Ato lang ang tukhan di, aron dili na malusno. Tag malus no ari man gyapon paduong siyuta yang ako rabang kwarto mo gitudlo kana pa dire kana mag-uyong-uyong na pa dire kuyaw kay na malus no tan ako tungod man sa akong higdaan. Sige lang pero ayohon sa natong atop oy kay Dios magsigig to looy kistanan mo na pamalit mog slot ang simbahan usara na siningon ako padir unfair man na nga magsige mig palit anang grace kay para man na ibayad ngadto sa imong utang dito sa pagtukod sa San Vicente, unfair na sa Compostela nga mobayad dito sa San Vicente. Sakto ba dili? Kusga. Bot lang ninyo.
Dili. Nga naman, ang simbahan usaraman kalawas ni Kristo ang simbahan. Sa ato padiay kung ang akong tuong kamot mutambal sa samad sa ako, ay man akong tuod ara. Akong tuong kamot mutambal sa samad sa akong uwang kamot, unfair day na. Kinahanglan ang ako ra yung uwang kamot may magtambal-tambal niya. Dili na lang gini maning kamot og kuha og tambal para ihid-hid diri. Imo na kay imo man ang samad. Ningon si Kristo usara ang simbahan. Matud pang San Pablo, ang lawas ni Kristo o ang simbahan murag lawas ni Kristo nga adunay daghang bahin. Maobitaw nga sa didto pa ko sa San Vicente Liloan, nagproject ta didto pero nitabang sa tasalaing mga parokya o sa mga panginahanglanon sa Archdiocese, even outside sa atong Archdiocese. Naka-raise ta dito 346 million sa akong 6 years nga pag-atiman dito. Mga 20% or 15% ra ang na-contribute sa Tagaliluan yun. Niining 346 million. Ang mga 80 to 85% nagikan sa lain-laing katauhan sa tibok kalibutan. Gitawag na kong online parishioners, apil pang taga Compostela adtong panahon na kamoy akong online parishioners nitabang sa moog hatag didto. Nya kaning ako mga online parishioners, kamong ako mga online parishioners, gasunod man lang gyapon mo nako karon ug nagsunod pa mo. Nya ang taga Liloan, San Vicente Liloan nga parokya, sa una ako silang territorial parishioners. Karon online parishioners na sad nako sila. Kamo sa una dinhi sa Compostela, ako sad mong online parishioners. Ambot og gidimalas ba mo or naswertihan ba mo, nahimo na tamorong territorial parishioners. Kung mo contribute ang tanan ining akong slat-slat, kamong tanan nga mo contribute ani, gamito ni nato para sa simbahan. Why alkansi, why unfair, kay usara ang simbahan. Gani sa atong profession of faith, unsa may ato gisulti, nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Usa. Wa mingon mituo ko sa 50 kabuok simbahan. Usara. One holy Catholic Apostolic Church. No na siya. So kinsa ninyo dahil mingon unfair nga nagdadako dinhi og utang gikan sa San Vicente, di ayo nagtuhoy. Impernohono na kay wa na sa kailakin sa si Kristo. Sunan atong didto pata sa San Vicente, kamong taga San Vicente, pinangga magid tayo tamo. Unsay atong gibuhat diha, mag-raise tag funds, gitabang nato sa pagtukod sa Kapilinya di Fatima, mga 45 million atong na-raise. Nag-thanksgiving ang Archdiocese sa Sugbo para sa pagka-venerable ni Chupilo Kamomot, Santosono nato nga obispo. Nag-thanksgiving, nag-raise at atong funds, mga 7 million ang atong na-raise para ato. Di man to sa San Vicente. Naghimo og National Retreat of Priests. Di sa gyapon to ato Archdiocesan sa to, naka-raise po ta atong mga 7 million. Kita'y gipatabang. Sa magilabot na to atong anaraman sa San Vicente. Pero tungod kay ang simbahan o saraman, magtinabangay ta. Kining akong slat-slat para ni natong tanan. Pero unsaon man pagpalit og slat? Unsaon man? Kay sakyan rabasanis mga scammers. Unsaon pagpalit? Una, dinhi mo palit sa Compostela Parish. Anha mo sa tong opisina palit or diha anang ikasandi ugma anha diha sa gawas ay naay mga lamisa diha para sa slot. Diha mo palit aron di masaad sa scammer. Ug adto mo sa San Vicente nga parokya kada Domingo, ananghid na kos pari didto. Kada Domingo doon na siya mamaligyag slot dito para gyapon sa grace. Dito mo palit. Nya, ayaw mo palit og slot dito sa opisina sa San Vicente Ferrer Parish. Nga naman, kaya ang inyong ibutang sa opisina para na sa project
nila dito sa San Vicente Ferrer Paris na i-initiate sa bagong pari. Kining bayrono nato nga 70 million nga karon nahimo ng 66 million na lang ni us-us na dili na ni tulubagon sa pari nga na-assign sa San Vicente Ferrer Paris. Ako ning tulubagon, ato ning tulubagon, kamong gusto mo suportan ako. Lingay mong tupad. Na klaro na? Na klaro? Kung kamo mo suporta sa akong pagkapari o sa akong ministry dinhi sa parokya sa Santiago de Compostela, suportahin ninyo akong tanang slots. O kamo sang taga San Vicente o dili taga San Vicente, kamong nakatagamtam sa tabang nako, kamong mga devote sa Kapilinya di Fatima, kamong mga parokya nga natabangan nato, taga Garing, taga Lawaan, taga Manghilaw, taga San Fernando Rey proper, ato ning pamuyboyon, di bitaw akong mamuyboy, kanang ato ning paghisgutan, kay basi gatuo mo nga gap-concentrate ra gid ta, gaiyahay ra gid ta. Daghantag mga parokyang ipangtabangan, apil pas taga Masbate, taga Leyte, taga Mindanao, taga Capiz, daghantag ipangtabangan nga mga parokya. Hala, palit mog slot. Kay padayon tang mutabang sa simbahan, dili kay mag-iyahay. Pero ang atong paagi dinhi, slot. Naa gani mag-raise og funds para kunuhay ibayad aning atong mga obligasyon, pero dili pinaagig slot, ayaw mo hatag ana, ilasad ng fundraising. Ayaw nag i-connect na rin ako. Kay nga akong style, slot ra gid ni. Nabitay niingon ako, Father, na ako'y kailang dakong kumpanya, mudunit sila sa imong project, pero ila lang ipa-announce ang ilang kumpanya. Nako, dili ko. Ipalit lang nag-slot. So, anugon kayo ni Father. Dako ra ba kayo ni? Nako, ipalit og slot. Siya niya, nako, di nako i-announce. Slot ra. Og magpa-announce na siya, ay na lang nagpapalit ta eh. Watay announcement dinhi o kinsayngan, slatra. Kaya nga naman, gustos Ginoo, unsay ihatag sa atong tuong kamot, dili mahibaw-an sa wang kamot. Pero ato nang gi-record tanan. Kadtong interesado o nagduda, pwede ninyo i-trace sa atong record, kaya naman tayo accounting records. Kuhaon gyapon ang inyongan, ang donors, pero inig resulta diri, inig announce, why ngan? Why publicity? Maunay atong style. For 6 years, it has been very effective. And until I end my active ministry sa pagkapari, ako ng padayonon. O kadtong mga mahigugmaong muhatag, mas malipay gina sila muhatag na dili i-announce ang ilangan. So sunda kining atong mga official na pamaagis paghatag og slot. Kung dili mo kaanhi dinis Compostela, i-deposito nining atong bank accounts, tanawa dinis atong screen, o kaha ipadala sa atong GCash. Pero ang akong GCash karon close pa, next month pa ni ma-open sad, or ipadala sa kwarta padala ngani sa atong mga official contact persons. Ayaw sa mong pada basta-basta sa akungan o kaha sa laing mga ngan na atong gipakita karon sa atong screen. Mga igsoon, mauni ang paagi, mga paagi aron mahimot ang sama sa gamayng bata, sama ni San Roque o ginaot unta tinuod ni natong mapuy-an.